Sang Buti na may sasangkay. Yung maaraw. Sangkay. Makapalit nga ni Tita Tinapay. Pagkakan memeng. Babalik niya tayo ni. Mapagkakaw kan angkol. Angkol. Sangkay ba niya lumita? At sangkay. Kan angkol. Lalapag sa matang mama. Sangkay. Magsumatangani. Magsumatangani. Kukuha ko ikaw. Papalitin ko yung memeng tinapay. Makang memeng tinapay na. Yun lang nga sa sangkay. Hindi kita sakta ng mama. Sangkay. Uy, may shy. What? Uy, may shy. Uy, may shy. Uy, may shy. Uy, may shy. Ang kuwan. Andiyan palit mo na yung kuwan. Na, pagkadilala tita. Andiyan palitin. Andiyan palitin. Oy! Misay! Oy! Misay! Oy! Misay! Oy! Misay! Oy! Misay! Mama, nanuway dito yan. Ay, anot na yung suroy? One! Misay! What? Kapit ka! Ano nga susuroy mat na yung mamisay? Wagay! May susunod nam. Bangin pagisugin mama. Naging direton. Bakit na yung trabaho? Sa'yo. Nagsabot gud ka muna rin ng sangkay ano? Hagin isgang kamot ni mamat na misay. Piramat baligyat niyo. Nasing mama pabalagyaan. Piramat baligya. 50. 50? Oo. Kabarato. Padamat kabaligya ito, mapalit-palit ulog. Kaya waray padaman nam didimi sa itang balay. Sigurado ka nga diri mag-iisugin mama iton. Oo. Nasing mama. Nagsarit ka kaning mama. Oo. Sige, sige, papaliton ko na lang itong papaliton. Di. Papaya, bangin ka pagisgan ni mama. Diri. Yun na nirurasaw. Yan na duwa. Sige, sige, papaliton ko na lang. Pirang baligya, pira. Kuwan. 14. Pagtuhay ka, pirang baligya, nasing ka 50. 50. Sige, sige, sige. Kari, kari. Kari na misay, kari. Kari. Asya ni? Ya, adit 50 ya. Sige, panguli ka mo ha. Upaya ang banging isgan ni mama. Ibibig nga tanay. Kasi kunin. Yan na, ibabalik ko sa amin na 50. Oh, Pagyan na ko dati pangayan. Hindi po ko. Ano? Anong singko? Anong ka na ito? Nahulog din. Yan na ito. Tatagal ka na lamasin ko, mama. Bilag ng anak mo sa'yo. Akin na, inis. What? Nauwan na si Uncle. Aso, mama. Para na kami. Mama! Mama! Lagi na ko ito dyan. 50. Ano? Lagi 50. Di naman ito. Tatang kal. Ang paparayo ko ang bisay. Paparayo. Ginbalik ka, Mami Say? Oh. Halak ka. Nag-iisgang ka na impapa.
Kay pinaurahan pa naman natin na yung papa. Ano man pagbaligyanin? Ang baligya ko. Kaya ano? Kasi, Kaya ano pagbaligyanin? lasing kunuya ko. Babaligya ko na. Oo. Ara naman niyo ini nga kwarta? Pagalit si tinapay. Kaupay. Yan na, kay waray na kita misay. Ha? Mama, mauli man na tugpo to mo. Anong mauli? Di na ito mauli. Iitan na ito na yung mahangkon. Bayla iton. Kaya iton, niyang kakain papa pag abot. Iisgang ka na naman iton.